Lagring. Oh, Mayta. Apay, Janice. Nagsakit data kay Tama. Hindi. Hindi kita kapatid. Ayokong maging kapatid ka. Hindi. Anya nga kapatid ti ibagbaga na lagring. Hindi ko matanggap yun. Mayta, di ba imbaga king kaidi nga agkapsat kay kini Janice? Imbagam ba? Uwin, nalipata mon? Ang ko gamin nga naawatan idi? Damagam gamin kini mamang mo ano asino ti pudno nga aman. Kasano pagdamag ko? Kastoy. Ma, agpaiso ka di nga agkapsat kami kini Janice. Kasjay. Sige tamapang ko damagan. Nabalita ang mare nga kwa, awanan ni Sek Marga nag-resign dan uray ni Lando, iso ngagsapsapo ka ni Kapitana ti barong ka sekretary kini treasurer. Win mare, nabalita ak garod. Ma, agpaiso ka din magkapsat kami kini Janice. Nakamamwa mo data si Kamayta. Mare, ibagamon iti agpaiso gamin kini Mayta. It's about time. Anya magpaiso ka di. Mayta, agpaiso. Itipod no nga talaga nga amam, di ama ni Janice. Apay lihim mo kinyak data ma, unfair ka. Mayta, inlihim kinyam ni mamang mo data, tama din na kayatin nga gulwon ti pamilya da Janice. Apay garud ma. Mayta, uri kasta-kasta lang ni inang mo ke handa ka nga binaybayan, uri ni ading mo. Mare, di kadla mabaling nga syakti agsao aya, mabaling nga syakti mangi-explain dita anak ko. Mare, tultulungan ka lang, tapno hangka nga marigatan nga mangibaga kini Mayta itipudno. Agpaiso garud ma. Agpaiso ko na lagarudot, anya mo ti pinagkungkunam mo kinyak Mayta, ulbudak. Si kagarud lata mangibagan mare. Total ke sale kamot ana. Ay sorry mare, si kang garud, si Kamayta, nag-OA data reaction mo. Anya ko mangay no wagkabsat kay kini Janice. Mare tapusom, siya kunti mangibaga. Agtal na ka dita mare, tabaka masiplag ka. Sorry mare, sige garud continue. Oh, data reaction mo si Kamayta. Anya ko ma, nagkabsat kay kini Janice. Kasta talaga ti reaction mo? Isupay naka-OA ka. Kunam lang no pang pelikula mat iti biyagyo nga agi ina. Mare, maminsan pay. Sorry mare. Kaya't kugag nga mamam mo iti pudno nga tatang ko ma. Tuno sumangpet, iyam amuda kanto. Mare, mapanalag luto bit ibati kay pala ditoy. Total, sale kamot, i-explain mo nga nalaing dita anak ko, ajay maawatan na wen, tanakababain mo't, nga daak pay ditoy, adaka mo ditan, nga mangibagpagakinyana.